Nakauyab na kog bisan kinsa. Pero, iprotektahan gyud nako ang akong bandera. Tawagan na lang ko sa pangalang Shy. Kini akong problema, DJ Sam, kabahin kini sa akong love life. High school pa lang ko, DJ Sam. Nakauyab na ko. Itago na lang nato siya sa pangalang Ram. Higala siya sa akong maguwang, DJ Sam, nga silingan rapod namo. Ako mga ginikanan dili ganahan kang Ram. Syempre, siguro kay bata pa kog nag-eskwela pa. Maong gitago una namo ang among relasyon. Kay baw mo, sigig hangyo sa kwa si Ram nga mag-ana-ana lagi daw ming duha. Pero dili gyud ko, DJ Sam. Kutob lang una mi sa hilam-hilam, kiss-kiss, lips to lips, DJ Sam, nabuhat na namo na. Yummy! Pero kung paminaw gani nako nga ganahan na kaayo siya, undangan na nako, DJ Sam. Hangtod nga magsige na siya pakiluoy sa ako nga mag-ana-ana ming duha. Pero di gyud ko, DJ Sam. Hangtod nga nakagraduate na ming duha ni Ram, DJ Sam, ug nanarbaho nako sa Cebu. Nakakita na kog lain. Tawagon na lang nato siya sa pangalang Isidro. Kini si Isidro, DJ Sam. Ganahan kay ko sa iyaha. Ug muduol gani siya nako no humot kaayo. Tapos mo kiss day na siya sa kuang tangkugo. Paskang giluka gyud, DJ Sam. Pero ako lang yung gipugnan. Kada kita namo, DJ Sam, tangkugoon jud ko niyag halok. Tapos muhangyo dayon na siya ana-ana lagi daw ming duha. Pero di gyud ko, DJ Sam. Bisan paganahan ko niya, di gyud ko magpada sa iyaha. Giingnan nako siya nga ang gusto nako nga makakuha sa akong pagkababay, ang ako yung mabana. Pero DJ Sam, kadugayan nabaw-an ako nga di gyud ay siya tinud-anay sa ako Kay kung magkita ming duha, di na siya mo kiss. Di po na siya muhag sa ako, DJ Sam. Hangtod nga wa na lang gyud nako siya gitagad. Kay baw naman ko nga jerjer ra gyud ay ang iyahang gusto sa ako Maura na iyang habol sa ako Hangtod nga pag uli na ako sa mua, DJ Sam, nakita na pod mi sa akong uyab nga si Ram. Maura gihapon, DJ Sam. Pagahion nang gihapon nako ang iyaha, pero kung kahibaw na gani ko nga murag ganado na kaayo siya, undangan na nako. Kabaw ka, DJ Sam, no? Naluoy na gud ko sa iyahag taman. Pero nagunahon na ako. Kung siya nga kung mabana, kaya ka niyang buhion? Kaya ka niyang mubuhi og pamilya? Habal-habal driver lang siya, DJ Sam. Manakaay lang po siya og lubi. Maunang gipugnan gyud nako ang akong kaugalingon. Hangtod na narbaho ko, DJ Sam, ug naa na pud ko'y naila-ila nga laing lalaki nga tawgon na lang natog Abet. Negosyante na siya, DJ Sam. Nanguyab siya nako. Ug after 1 week, gisugot ra po dayon nako siya. Medyo guwang-guwang na siya, DJ Sam. Matured na kaayo siyang manghuna-huna. Sige na mig-date-date, DJ Sam. Ug kung muli ko sa mo magsige pog adto sa mong balay si Ram. Tapos inigbalik na ko sa trabaho, magkita na pod ming duha ni Abet. Ana lang ang akong sitwasyon kani adto. One time, ga-date mi ni Abet, unya, kay nagabinan man mi. Nagpahatod ko sa iyaha, DJ Sam, pero lain man ang dalan. Maong gida na lang ko niya dito sa ilahang balay. Ya akong gipaila-ila sa iyang mama nga iyahalagi daw pangasaw unon. Wagod ko kalihok, DJ Sam. Natulala gyud ko. O giingna naman hinuon mi sa iyang mama nga pasudlon daw mi sa kwarto kay aron nga makapahuway daw mi. Nisunod pod ko sa iyaha, DJ Sam, ug samtang gapungko ko, sige po na siya halok-halok sa ako Wa na lang pod ko ni gunok, DJ Sam. Gipasagdan na lang nako siya sa iyang buhaton, hangtod nga nihangyo siya nako nga magjerjer daw ming duha. Pero giingna nako siya. Di pa ko ready. Pero siya, ready na daw siya, DJ Sam. Ganahan na daw kaayo ang iyang mama nga makakita og apo sa iyaha. Ambot ba, DJ Sam? Sa ilaha jud ko nakatug niadtong gabi una. Tapad bing natug. Ug nakamata na lang ko kay grabe naman yang halok sa ko ang aping. Grabe na niyang panghikap-hikap sa ako, DJ Sam. Ug pagbalik na kog hikap sa iyaha pas ka namang gahia. Grabe na niya kaganado, DJ Sam. Giingnan na ako siya nga virgin pabaya ko.
pero di siya mutuo DJ Sam. Giing na naman hinuon ko niya nga mutuo ra daw siya kung masulayan na niya. Ug sa ako apong kapahong DJ Sam, ako po siyang gitubag. Pagiluki sa ako. Seriously? Ug mao to, grabe namang binugnuay ug gipagilukan yung gunyag taman. Perte niyang kaon sa ako ang pagkababae DJ Sam. Maong nakuha gid niya nga akong pagkaputli. Napusgay gid niya nga akong pagkababae DJ Sam. Pagkahuman namo no, nakahilak gud siya. Kanang gitawag bitaw nila DJ Sam og tears of joy. Kay finally, nakasulay na gid daw siya nga makagamit og virgin na DJ Sam. Iya daw kong pakaslan, kanang bongga daw kaayo ang among kasal. Kay proud daw siya nga ako ang iyang maasawa. Karon DJ Sam, ga plano naming magpakasal ni Abet. Samtang ang akong uyab dito sa amoa, pagkahibaw niya nga hapit na kong kaslon. Grabe gid niyang tiyabaw og hilak DJ Sam. Kay gatigom po daw siya kwarta. Kay ingon pa siya, pakaslan po daw ko niya og bongga. Galibog ko DJ Sam. Kay parehas na ako silang gihigugma. Pero isa lang jud ang pwede na kong pilion. Sa mga followers nimo, tambagi daw ko ninyo be, kinsa ba nga akong pilion? Si Ramba, nga dugay na akong hinigugma. O si Abet, nga maoy nakapusgay sa ako asa kama. Palihog be, tambagi ko ninyo. Imong sender og follower, Shy.